Hi, si Marang Helen eh. Hi, good morning. Ako na pud ni si Marang Helen. Madung buntag, madung udto, o madung hapon ninyong tanan. Og labi na katong nagsubaybay sang video, katong tuas laing nasod. Daghang salamat sa inyong paglantaw sa ang video. Og magpasalamat day ko sa mga malumong kasing-kasing, labi na katong ning tabang sang anak nga tuas munting lupa. Si Violet Upaw, daghang salamat ninyong tanan kay mga malumong kasing-kasing mo. Og amping mo diha, og asa mo nabit sa lugar sa kalibutan. Amping mo tanan. Magpasalamat ko ninyo diha sa lain-laing nasod. Katong mga malumong kasing-kasing aning tabang sang anak nga naas munting lupa. I love you yung tanan. Karon di ay wa milingaw daris nangka may naay bata darin kidnap niya isa. Higman. Bata ni sa may gagaw to sa tindahan, himos kadung bata Lami kumuton lagi, mura pagdagway sa anak ni Aisa. Ida mga Aisa daris nangka. Di amang kumuton ni lami lagi kumuton bata himos di mo kuan, di mo ilab sa kisay muda, makawat zining bata Dehang bata dia. Dehang bata dia, guapa. Bebe. Hoy, salamat deh bata makitaan sa sada. Hilang Aisa, hay hilak, di nung hilak kataway na. Liksian. Halika Liksian. Halika mo muna ng hid. Buang nga mo. Ate Alex. Ang bata ng tunina, di kawat ang kurong Aisa. Oo, manangin. Kaisa ka. Dia ada dia. Liksian, halika. Halika dia. Ya. Dia yang bata dia, among bata lagi, dia among bata. Hindi. May kapatid mo yun. Talaga Liksian Aisa. Talaga Liksian ba? Tapad. Wow. Nainggit si Zaka Liksian. Nakakawat mig bata, das langka. Lah. Ya. Anda mo sa kay kuskuan kol. Pwede mo sa kay kuskuan din. Jangan na. Kuay. Piuna. Kuay. Mo sa kay kusbutan. Kuay. Atura banilas. Atura banilas ka kapitan ni Maglagan. Magampang. Terus ka kapitan ni si Za. Para. Wait. Ikay. Magaping sa mga bata. Terus ikay. Kay ikay. Aku na naman lang. Kala wala ba na i-appear? Kapitan. Ano di ay? Terus kapitan ni Maglaag ni mata. Bingkay, kay bingkay. Ya, kay si kuno naog na noon. Ay sa. Nan, tama ka. Kay. Di bata, di bata, di bata, di bata. Nakakatawa. Ito yung kawat nila Antonina. Hala, dia na dia. Kuan ng bata. Lahon. Muban Ya. Nakakatawa. Nagilak. Dadanay, pagbata. Siyo. Ato kasi ano? Ano ko no ning tudlo. Wala. Ano? Laagan din ang mata. Dahil nila mala. Mas may mo kasi binlan. Sige binlan. Mindanao. Katayo. Sige binlan. Sanina. Buhay pa. Wala magpinit tanan. Kung Hala, liksian. Lumukas mo na. buhay pa. Halag pa apong liksian. Labaw. Atong kami ganun tambak. Bukas ako nung piling liksian. Wala na lang ipabadaling. Asa kay kasama si Show. Asa pa kita. Ay, sorry la. Bingkay kay. Ako kaya lang ba? Sidong dito to Mindanao. Dung. Sidong, no? Sidong. Video ko na. Ni mga anak na isa. Mura pag mga anak ay. Andis. Imo naman nga sa diri. Ada pa. Isang. Mo gere. Unleader lagi ng Antonina. Kasamong ni. Atros. Pinagi Isa. Tatay. Ha. Kuno ka idiret. Moto ko dito tay. Tatay. Yani ka to tatay. Andis. Sipot sa magali. Hindi. Asa? Asa? Musuwagi tay. Moto ila ano kuno siya. Yato na kaw. Agam ko si Za. Na, wala lagi. Wala kita tigwang. Si Idis ay laki to nakita nung isang papaw. Si Pupoy. Kami nang isuon. Lulu. Kapitan. Lulu. Lagi. Itong. Atro. Lulu itong.
Pagmamangkin ang tuloy na pero. Nahadlok si Sang Tatay. Lagoy tatay Aristo. Nadlo ko na di kang naong tay. Mahal ang tuloy na. Ay sa. No. Manggahi man rin. Ay sa tatay. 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 Ano yung ganyan? Isa? Ama. Tama lagi nito. Tapan ni siyan. Dulo. Isa. Ano dulo ron pe? Ay, isa! Ato mga latay! Bakit naman ang tao no? Ay, sa ka malat na dapat. Ay. Sus, Ginoo. Matagak na. Himus ka jo. A few moments later. Manunod yung suman. Dugay mo balik. Dugay mo rin itong mahapon. Biskot. Galing ba? Oo. Dahil bilik sila po lang panik ko rin mo. Na, sigsukot-sukit. Larga na. Asa na? Sapi. Trabaho. Ano daw? Ano trabaho? Asa ka parami? Makay ba bukunukas apply sa land bank online mag-open. Ha? Si Zuli na. Si Zuli ba? Patuwa lagi sa ina na sana ha? Batos taglaran. Di lagi po online lagi kuno to. Unay lagi mga tuo na. Da ba online na guard imong pakuanon. Sa katong ngani-ngana. Ano tana na tana? Dala na una naman. Ang ano ma dai. Opa, kay kwarta. Online mag-apply di magkapunta sa land bank. Di ginani pasaglan. Sunblock ang di masunog. Kay online raw mag-process. Mali mo son paplantaw. Nasakpan ni online di ay. Ano ba kay pas video? Una naman sila. Ato makakaila sabihin na. Di ato kuskuan. Barangay. Parami. Yung sulit. Pwede ba kuno bisag taga Maribok sa hahag na mag-open. Pwede ko anang Tangkong, uban. Na din ang tangkong. Tangkong ra nga. Tangkong sa atin ka. Asa nang tangkong nga tubig ato sa basak. Siminto ba? Di dito. Asa ka parami? Uban pa daw mo ni kabos. May banak ko diha. Gini sa mix ay. Unsa? hotdog na mo sa kilo di. Sus pila ba yung taon to pakaon mo ka man to. Ibang ko na. Asa ka ban? Tumas balik. Kung sa makaon ang Uy, bawal ang bata ang simon. Ha? Asa man ni gasa kusog-kusog man ka nanay, mo ba nang nanay? Dasali ka gid. Imo din ang nanay, kusog-kusog man ka. hindi ay. Pangusog-kusog di sang nanay. Ito lang. Prame. Siya sa mo kusog kunong nanay. Unda mo sa kay kin daw. Di lagi na imong nanay. Mukay lagi ka. Mukay. Tag 20 na ba? Des Domingo. Hay po naman. Pero may sagra yung suli. Ha? Pwede po kuno sa na. Wala ko kay bawo. Di lagi kay. Dinaidang lugar. Pwede ko rin mag-online naman daan dito. Daka maas ay. Maggastong sa dako. Nang cellphone tiri sa kuha na kay pa sila yung tawag. Mapa-appointment na naman daan, di ba? Prame. Pagmas na na. Ay, ano pagmas pero bitri tara. Ito na yung mga ano to. Ato pagmas. Kita ra datura magmas to pupus. May tao dan eh. Kita na, di ta tao. Tara ka ubos ba? Magbakray na ka, Prame. Tiyaw. Guban kong nanay. Pagod din mong naong kay warabay padung. Awan ka magtawa ba? May motor na ah. Dapo yung jacket? Asa may kapahon doon? Sa ubos ra? Asa ka ubos pa? Nay, apilag hang kuha na. Ug dagko ato laman nay. Oo. Dara mo sa isa. Magkasaya ka.